Ilangkob ginato si Santa Maria sa atong pagpamalandong. Labi na kita mga Pilipino, in love kita ni Maria. Gawas nga na nahipatik o nasaysay na gid sa atong kasaysayan nga usa sa gasa nga gihatag ni Magellan sa lumad sa Pilipinas, Maria manjud. Kita diri sa Kabadbaran, Marians gid usually regardless of its specific unsa nga Marians. Iapil na to si Maria kay makatabang siya sa atong bukasyon isip tinun-an ni Jesus sa pagtudlo sa atong kaigsuunan nga giuhaw pa sa mga pagtulunan diya sa doktrina, sa moralidad o pagsimba. Lakip na diya sa pagtudlo sa kamugnaan, buhi man o patay. So, kabahin ining ikaduha nga bahin, kumain kog kamugnaan. Ang kamugnaan at daghan siya ikatudlo, ikasaysay kanato. O niya, usas kamugnaan, kumuhisgot ag kamugnaan, naigamugna, naigihimo. If we talk about creation, it implies creator over creatures. Ang gamugna atong may gugmaon ug maayo nga Ginoo. Mao nang naisulat ni Pope Francis in 2015, Laudato Si. Pasidunggan himayaon kanamo Ginoo kay ang tanan grasya lakip na ang kamugnaan. Nya diha sa kamugnaan makita nato nga wala kitay ikapasigarbo. Mahayop man, matanom o tao, ania kita sa usa ka planeta, Mother Earth, uban ni Mother Mary, uban sa itong mga mothers, spiritual or legal mothers. Ikatulong nga bahin, kung magpalawom tag pamalandong diha sa kamugnaan, daghan tay maangkon nga pamalandong o kinaadman. Usa ni ana ang lawas sa tao. Gikan ni siya in reference to Father Stephen Yem, usa ka pari sa Singapore. Miingon siya nga, usa sa halimbawa sa kamugnaan, kining lawas sa tao. Ang lawas sa tao, gimugna sa Ginoo. Gimugna sa Ginoo. Di lang nato isa-isahon ang lawas, diri lang ta sa kamot. Kung mutanaw ta sa kamot, kung mamalandong ta, daghan tayo makat-on, mapupo nga kinaadman. Sample ang kamot, nagtangag siya tudlo, naigamay, dako-dako, taas-taas, ato nga, point finger, kini holder, tam. Lahi-lahi siya katambukon, okay ra nang uban maura katambok, lahi-lahi katason, lahi-lahi functions, pero naa sa usa ka kamot. Unity amidst diversity. Dahil usa nga kamot, apan nagkadaiya ang mga gamit sa kamot, sa mga tawgon pa natog mga tudlo. Apan dili isab ikalilo nga kuming tagkamot, kabahin niya ng tudlo, pwede sa pangsulat, pwede pang laparo, pwede pang sagpa, pwede bukas, pwede sirado ang kamot. Pwede po, masimbolo na to ang kamot nga sirado, karbuso. Ang taong puno, di na masudlan. Ang kamot nga clench, super clench, sirado ang kamot, di nakadawat sa grasya, panalangin sa Ginoo. Ang kamot po, pwede siya panggamit kung bukas ang kamot, ang tudlo, pwede panghikap, santalana, pwede siya panggakos. At itong mga tao nga adunay kaaligot-got kamingaw o problema. So makita nato nga adunay positibo, adunay negatibo ang gamit sa kamot. Ang kamot adunay daghan ikatudlo kanato nga kabahin sa kamugnaan. Kung namoy panahon in your free time basahan ninyo ang Proverbs, usa sa libro sa kinaadman diha sa Old Testament kining Proverbs. Tagaan ta mog sample sa Proverbs nga nagsaysay usab sa lawas sa tao. Kumpase mintras hayag pa. Ayaw kawadig paglaom, kaya ang tubig nagdagayday pa. So, daghan pa. Ang kamugnaan, wala magdali, apan mutuman, sana all. Ini atong mga kamot, dagay itudlo ka nato. Ang sirado nga kamot, pwede sirado, garbuso. Apan, budagan ko sa ikatulong nga bahin, kamot gihapon. Kung makabantay mo sa kamot, kung bukas siya, na space, na espasyo.
Andam ang Ginoo mo fill in, mudugang, Josefino, Jose God odds. Di lang sa panabang ni Maria po ni San Jose pod, pagbukas ang atong tudlo, makasulod, makagunit ang Ginoo. Naman tagi pangpasan nga krus, tagsa-tagsa, gawas nga mahal ang palitunon ng uban pa, natay maintenance o sakit, natay mga problema, sulod o dayag o tago. Apan kung bukas atong tudlo o kamot, makasulod ang tudlo o kamot sa Ginoo, pasan, gaan ang pagpasan sa krus. Siguro kung may pangutana karon, kung literal siya nga pagsabot, giunsa nato paggamit ang atong kamot? Sa tinarong ba o dili tinarong? Sa mahigugmaon ba o sa dili mahigugmaon? So sa lawom diha, labang tagamay sa kamot, behind the fingers or hand, kamusta man ang atong kinabuhi? Sirado ba sa grasya sa Ginoo o bukas sa grasya sa Ginoo? Sumuka na siya ang ikatulong nga bahin. Dirita karon sa ikaupat nga bahin, adunay usa ka storya, usa ka adlaw ana adunay duha ka higala. Suod gini sila niya ang kining usa, tago na nato taga Kabadbaran, ang edad niya 22 anyos, so dili ni masyaw ha, kay numero naman 22 anyos, niya yang higala, labaw sa iya og 18 anyos, so pila edad? 40. Niya, crucial ba yung 40 kay 40 means testing time, age starts at 40. Formation, education, testing time. Karon kini yang barkada nga maguwang niya 18 anyos, sure na, minyo na. Siya, muminyo ay pa. Yang karon ginabisita niya kada adlaw niya kini ang barkada nga maguwang nag 18 anyos na day sakit. Daghan siya complicated nga sakit, usa niini kidney, heart, related naman na igo-igo na. Pero kini ang higala nga maguwang nag 18 anyos, hilig mo drawing. Drawing. So part of the multiple intelligence, drawing is a skill, a talent. To make the long story short, niabot sa panahon nga iyang barkada nga maguwang nag 18 anyos, nagluya, nagkurog na. Pero sige gyapon drawing kada adlaw. Mobisita tong 22 anyos sa pangidaron mo diretso lang ko namatay gini ang higala sa pangidaron nga 65. So 40 maguwang nag 18 plus 25 bila 43. So pila na edad niya? 65 maguwang nag 18 plus 38 plus 22. 60 na po amot sa ba? So add on lang to. Okay. To make the long story short again, so segment man ni siya. Before namatay ang higala nga sa pangidaron nga 65, may prangka gid siya sing higala og miingon, pare, migo. Anong nagpadayon man kag drawing o guhit nga nagkurog naman ka? Naglisod na ka. Mitubag ang higala nga maguwang pa niya sa duyan o kasinatian o kinaadman. Pare, tignan niya manghod. So mga nang kita mga manghod, maminaw kita sa maguwang ha? Okay. Pare, tinuod nagkurog ko. But I always believe, pain is passing. Pain is passing. While joy is everlasting. Utuo ko nga ang kasakit mula bayra. Kung mubalik lang ta like a time machine sa pagagamay pa ta, daghan tay mga kasakit, kana lang pangutan-ong kag 5 times 5 sa una kasakit na nako. Pero karon apiyungan, taghuyan pa. Pero nagkataas atong edad, nagkataas ang level of difficulty. However, mingon ang higala, pain is passing while joy is everlasting. Tinuod naglisod ko apan malipayon ko sa akong gihimo. Kung palawman pa nato na gamay, pastilan ning tawhana nanay sakit pero nagpadayon sa iyang passion. Kaya naman siya direction, naman siya meaning, na kahulugan nagpahipi. Sa mga taong tapulan, nga di makadok in altum, di makapalawom, makita ang superficial, ang passing. Para di ta mawa sa passing, magpatiglom ta, magpalawom ta, mamalandong ta ning panahon sa kamugnaan nga naglangkob sa atong panglawas. Kaya aduna isaysay ka nato atong lawas. Paraan ang magluya na ta. Rather than blaming ourselves, kay also man karon ang blaming game, no? We just
talk to ourselves or listen to ourselves like, ngano nagluyaman ko? Overwork. The body tells us, overwork. Nya karon muli karamo kintahay tang way tubig. Nature tells us that asa namang kahoy sa bukid. If there are no trees, less provision of water. So kana siya ang ikaupat nga bahin. Unom raman ko nga bahin. Ikalima nga bahin, so kana siya nga pagtulunan. Pain is passing while joy is everlasting. Ang kasakit lumalabay apan ang kalipay lumahutay. Kana kung tinuod nga ang kalipay tunhay. Okay. Dito sa kalimang bahin karon, ato lang ping hipahaom sa mga bulanon dire. Ipahaom gyud nato sa pagbasa karon kay sa fourth point naghisgot man ko og kalipay. Ang timailhan baya sa tinuod nga tinun-an, prangka-prangka pagka-istorya, kanang malipayon. Dili magmugot ang naong. Pwede ko mohangyo one time lang panagsara bitaw, next time man ta kita. Palihog kun og lingi sa iyong kilid og likod one time lang. Lingi harapod. Okay, 1 2 3 go. Okay, bura mulahutay ni malipayon. A round of applause please. Okay. Bisa galisod taan ni natay gidala-dalas kinabuhi. We need to learn how to be happy. Wala kay problema, Father. Pastilan, daghana. Pero, I deserve to be happy. It's a choice. Kaya ang kalipay, di man na feeling, di man na feeler. It's a decision to make. Si Kristo nga, gilansan sa krus, sabot, what siya nagmalipayon? Nagmalipayon. Kaya na may gitawag nga added value, na meaning, may kahulugan, dili superficial ang iyang di man na pasundayag. It's a gesture of a concrete love. Manang gingon niya, Munsi, di ba? Behind the cross, there's a blessing because there is love. Love conquers all. Amen. Parihagi po na ito mga anak, mahal ba itag tuitions, napatay pabaon, atong nanay tatay, kahibaon mo, so, si nanay tatay, concretely, mangutang gina kay love man tanila, gusto nila nga mahumantang tanan, mahiluna atong kalag. Amen? So now the question, if joy is an indicator that you are authentic disciple of Christ, kung ang kalipay di ay timailhan nga tinuod ka nga tinun-an, hamtong ka nga tinun-an, ito na yon. So, question karon, unsa may mga basihan, Father, nga unsa may nagtangag o nagpahipi nga tagon pa nato nga sistema o mekanismo aron magmalipayon gid mi, Father? Kay lisod man na abstract man kay nam giingon nga authentic discipleship means joy. But the question now, how to do it? What are the components, rubrics, or coverage? Unsa may mga kinahanglanon nga rekado o ingredients, Father, nga magmalipayon gid mi isip tinuod o hamtong nga tinun-an. Diba? Ngano may makog hamtong kay katong mga tinun-an nga dili hamtong dali ra mangluod. Humok og ilong. Mobalhin dag relihiyon pag masakitan. May lang ni og mga bunyag, kasal, ting sweldo, happy-happy burag ang pagsabot sa Ginoo naras kalipay. Ang Ginoo na pud sa kasakit o kamatayon, mo kay siya nagsakit siya. Namatay siya, mitagpisaw siya, natigsandurot siya. Unsa man day ngalan nga God is with us, Emmanuel, which means association, affiliation, intimacy. Kung nasasaktan kayo, nasaktan din ako. Kung namatayan kayo, namatay din ako. Pero nabanhaw man siya, kay Ginoo man siya. That makes a difference. So, going back now, sa unang pagbasa, magtabang kini ka nato, unsaon nato nga malipayon ta isip, tinun-an, hamtong og tinuod nga tinun-an. Number 1, di na nako ni isa-isahin, duha kahiyas ang gisaysay sa unang pagbasa karong gikan sa kinaadman. Kapitulo 9, versikulo 13 ngadto sa 18. Una, mga gitagpanabang sa Espiritu Santo, Veni Sancti Spiritu. Kaya ang Espiritu Santo gugma man natali sa Amahan ug sa Anak. Ang bunga sa Espiritu Santo nga ikatanyag kanato daghan, pero specific for this reading duha. Gahum og pagtimbang-timbang, power and discernment. Ang hamtong nga tinun-an kantigo mo timbang, which is good, which is better. Ang tinuod nga tinun-an nga malipayon kanang kantigo mo timbang asay maayo ug mas maayo. Ug mao ka na ang pagsabot sa gahom. Ang gahom sa tao nagsumikad siyang pagpili.
na siya'y freedom. Mo nang sakit sa tao mabag-o, kay what is at stake, unsay ma-compromise, unsay ma-sacrifice, unsay mawala niya ang iyang gahom sa pagpili. Now, pangutana siguro karon sa unang pagbasa, isip tinuod ug hamtong nga tinun-an, sa ato bang pagtimbang-timbang, discernment o pagpili, lakip ba diha si Kristo ang gahom natong tanan? Kay lahi ra bang pagsabot sa gahom karon, kana bitang self-creation, self-invention, bura bitag, I'm the captain of my soul. Cogito ergo sum. Ako magbuot. Mao na magbuot-buot. Mao na magbagut-but. Kay wa na may Ginoo og matagusa. So, here my dear friends, two qualities that can help us to be authentic disciple that leads us to joy. Number one, discernment and power. No wonder, my dear friends, ang tinun-an bitaw nga kana bitang mupili siya unsay maayo, unsay mas maayo. Nya kana bitang mudawat sa gahom bukas ang kamot, sa gahom sa pagpili, sa pagdesisyon. Salmo motubag. Sa tanang panahon, past, present, future, lakip na sa panahon sa kamugnaan, o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Sa atong pagpili, ang atong dalangpanan ang Ginoo, dili baya lali mo pili. Kanang imong gipili karon imong bana, igna kog baka ko, na kay gisakripisyo oy. Imong asawa, sa tanan siya gid imong gipili. O ngano nagpari man ka, na kay gibiyaan. Di ko kalimot sang mama sa una. Kanya, doy, magpari man ka, mas mahal pa day nimo ang pagpangalagad sa simbahan. Kung itandi sa mo, maguwang ra ba kanya, duri mi pasulatido ra ba mo? Pito mo kabuok. Maguwang ka, di ba mo na tong culture? According to Teodoro Agoncillo, one of the Philippine historians, usabaya kahiya sa Pilipino kanang close family ties. Di ba, mga minyo ang anak, extended rang balay. So here, of course, I'm a Filipino, I'm proud of Filipino, gikan kog Magallanes, namatay na lang ang mama. Valid man tong concern sa akong nanay? Tadihang mipili ko sa simbahan, waan po pasabot, gibiyaan ako ang nanay, siguro, I expanded my love not only for my family. I cannot give if I don't have, no? Bisa sa kakulangon sa ginikanan, di sila perfect. Pila kong tatay, kaming tanan, pero nako'y gisakripisyo sa akong pagpili. God-centered man ta. Question sa Salmo, sa ato bang pagtimbang-timbang pagpili, God-centered ta? Or self-centered? Yan. So, diri na tayo sa ikaduhang pagbasa. Nagkalawam na, no? Patsada diri kay ang center of the episode, si Pablo, Kristo. Kay si Pablo, ambassador of Christ man, pinadala siya niya. Diri ang context diri, naghimo siya sulat nga tukang Pilimon. Gusto naman karong messenger and text, sa una sulat gyud. Nasa prisuhan si Pablo tungod sa iyang pagtuo. May desisyon siya nga mosunod ni Kristo, ambassador of Christ, then giatubang niyang responsibility nga being an authentic disciple entails consequence. One of the consequences na priso siya. Pero padayon gihapon siya message. Nya ang context diri kay nama si Onesimus, di ni Onesimo ha sa mall. Si Onesimus na lain nga amo. Unja karon bag-ong kauban ni Pablo sa mission. Para di siya magkonsumisyon, two heads better than one. Misibat man ni si Onesimus yang amo kay uso pa man sa unang case system and slavery. Kung na kay amo, gipanag-iyan kasi mong amo. Salamat ta karon sa kasambahay law. So ang game ni Pablo, aware siya, ang timailhan sa tinuod, hamtong nga tinun-an nga malipayon, kanang willing sa kanta pa, let it go, let it go. Gibuy-an niya si Onesimus, wa niya gipossess si Onesimus, kay dili iya si Onesimus. Kanang mulit go ka, mo detach ka, sakit dili. Sakit, oy. Kanang mubiya ka, mupili ka, tungod niya, tungod ni ini. Ang uban paana, mao na to. So, dili lalim. Pero, authentic disciple, which brings you to true joy, entails detachment. Diri na ta sa Ebanghelyo, mas specific, okay. Napatay sa kay limang bahin na. So, sa Ebanghelyo karon mas klaro. Buot-buot. Okay, let us see, okay. Lucas Kapitulo 14, versikulo 25 nga to sa 33. Dihay dakong panon sa mga tao, lakip na siyang kabadbaran ani, nga mikuyog kang Hesus, og milingi siya og miingon kanila, milingi, sana all mulingi, di kalimot, asagikan, milingi,
Di lang mulingi kay naituyo. Milingi og miingon. Na may uban nga mulingi pero di mo ingon. Okay, pasulyap-sulyap. Kinsa katong muari kanako, musunod kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, o ito na yon. Sa iyang asawa ug sa mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinunan. Pwede di siya masabot nga literal, radical, pero sabto nato ni sa punto nga kay bulan man karon sa bukasyon, kung minyo ka, isintro ang Ginoo. Kung pari ka, madre ka, isintro ang Ginoo. Kung karaang dalaga forever, kung karaang ulitaw forever, isentro ang Ginoo. Kitang tanan, regardless of professions, kitang tanan, ang bukasyon man ginato, pangalagad, pagigugma, isentro, buhato nato sa ngalan sa Ginoo. So here, my dear friends, kung sumadahon na itong ikalima ka punto, naghisgot gid kini sa mga hiyas, aron mahimo tang tinuod, hamtong nga tinunan, nga magdala ka nato sa tinuod nga kalipay. Kinaadman o gahom, sentro sa Ginoo, anda mo biya sa mga convenience and provision sama ni San Pablo, Ebanghelyo, mo detach kita gani sa atong mga hinigugma. However, dili ni siya sabton lang nga literal. Buot pasabot na ini by implication, by praxis application, regardless of the state of life, mini or dili, pari or madre or dili, importante, isintro gyud nato ang Ginoo. Agig pagtapos na ining tanan, pangutana karon, Pader, pastilan, dili man lalim ng magtimbang-timbang, gahom, sintro sa Ginoo. Pagbiya, kanang mo desisyon ka nga, kalimti mong kaugalingon, pasanay mong krus, sunod ka na kung di nalalim, Pader. So, sa himuon na mo. Ito na yung prescription. So, last point. Number 1, ampo. Prayer. Take time to pray is a relationship with Lord. Second, Eucharist. The highest form of prayer is Eucharist, Eucharistic presence. Ang katong bitaw nagdevote sa Sagrado Corazon de Jesus, Sacred Heart of Jesus o Divine Mercy Apostolate, Eucharistic centered yun. Kaya daghang may presensya ni Kristo usan ini Eucharistic presence. Ikatulo, kinahanglan gyud sa motto pa, care to share sa CI, no? Kinahanglan tumatanggap ka ng libre, magbibigay ka din ng libre. Tinawag ka niya with privilege and responsibility. Care to share or service. Ikaupat, mamalandong. Malandong. Daghan kay siya, 20 series of 20, pero diha lang ta sa upat. Ampo, misa, kana bitaw, muambag o muambita, ikaupat, mamalandong. So balik ko na kong pangutana, kamusta ka? Isip tinunan ni Kristo. Sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Amen. Palihog man